and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Pahiyum sa Nagbangutan, Kasingkasing. Wow! Kasing-sikot ni mo ron, Jay. Dapat lang, no? Asa naman sa karon? Naman sa kay Rampa ron. Yes, Tay. May show si Franco. Unsa? Ay, kapala ka. Sakto sa datong si Franco. Ingon man ang akong anak. Kasi, Yes, Day. May show sila karon. Kauban atong iyang singer nga si Janice. kadigat lang. Nagdako naman Mr. Martinez unsa no. Day, medyo, Day Sofia. Uy, ay palabi, uy. Utok na mita. Way kagay. Day, buti may pasabot. Kutob sa mahimo paning kamuti nga dili gyud mahibaw imong pamilya in taon, uy. Mabito na akong gibuhat. Unya magbantay gyud ka ha. Ayaw kabala ka, Sofia. Kay dili gyud mo tuon ang akong bana og intriga. Naibaw siya, uy. Giunsa na ko siya pagmahal. Unsa? Katawa man ka. Saba ka na kati, uy. Ano lang paglitok anang mga punga. O ano man? Malibawt atong balhibo ay. Saba ko di, Sofia, uy. Ayaw lagi ana, nga mahal mo si Franco tungod kay sukwahi ang imong binuhatan. Aw, bitaw. Kulo ka didang mini Greggy. Pero mahal magud gihapon ako si Franco, good. Ay nako, lasige maomang ka ha. Pero magbantay ka jay, ingat gyud ka, ingat. Pero kung magkinaunsa, unsaon taman, no? Kung dili gud kapugngan, aw, buwag good. Kasi uy, makigbuwag kang Franco. Ay kung pananglit ba, maabot ang higayon nga, mahipaw gyud siya. O kung di siya makadawat nako, aw, buwag. Total, dili man sa ko pasagdan ni Greggy. Sigurado ka? Yes, naibaw ko day. Nakasiguro jud ko ana. Tungod kay nayapag na siya sa akong romansa. Kasi, Franco, daray mong talent fee, oh. Salamat kay Janice, ha. Okay. Ako lang na ang gipakapinas tag-iya, uy. Instead of 3,000, akong gipapunaan para ni... Utik. Ay, okay. Salamat kayo. Wagin mo usab ang imong performance. Hinuon, nagkasiso na pag-ayo. Salamat, Janice. Naunsa naman taong ka, uy. Wanag kay, laing po nga imong malitok, no? Pulo sa lagi taong salamat. Oo, sa pamandi ay, ha? Pagkapuutan naman lang yun mo, Franco. Kaniadto ram na dyan. Pero mintang buutan. Og tungod sa imong kabuutan, giabusara na lang ka. Ha? Kinsa man sa ini abusar na ko. Di na ako masulti. Pero, ikaw, tanaw siya sa palibot, uy. Jan, Ikaw ba? Seryoso kay kas kinabuhi? Ay, palabig serious, uy. Kay kung magpalabig kag serious, no? Lagmit, makaangkon kag serious heart injury. utsa? Unsay serious heart injury. Doon na may serious physical injury. Pero, doon na say serious heart injury. Aha? Og ako pa'y naasawa ni mo no Franco, no? Pangkaon takit ka. Janice. Noy, Utik, asa man to si Papa Franco? Oh, murag to ako day. Nagkuha ko silang Janice. Nagkuha sa iyang talent fee. Mauli na ta, Noy, Utik na. Oo, sige. Uli na ta. Basta, mo balik tas papa nimo. Muli na ka? Oh, Jan. Sige, amping ka ha. Sure. Ikaw sada, amping, ha? Alas 12 na pasado. Gano'n karoon ng imong misi sa inyo? Ha? Ang buot kong ipasabot ba? Naana kitingali ron si Kapi ba? Inipauli ninyo sa inyo. Oo. Oh, Jan. Nanato siya. Sige. Sunod na lang ko. Ihatod ko unta na mo, eh. Ayaw na lang, uy. Tingali, niyo sa mga kainlag mo. Pulos na ikaw, binuang ka. Na, dili gid ni binuang no. Pero okay ra gid ko. Sabot ra gid ko nimo. Very straight husband. Sige na, Arin ako. Ipangumustaw niya akong coffee ha. Oo, sure. Og sa hapon, Sunday, mo kanta na sad ko dito sa Moon Hotel. Pasin og magkita na sad ning coffee dito. Unsa? Sige, arin ako dyan. Poor boy. Murag, kiam-aman lang niya niyang kaugalingon. Murag gusto niyang limbungan ang niyang kaugalingon.
nga buutan yun ang iyang asawa. Oh, bay Franco, salamat kayo, ha? Okay, bay. Pasalamat yung kada. Kauban ko ta. Ay, gipiksan ko kunin mo, God. Bisa ko ako ilabot sa show. Si Willabot good kauban ta, no? Oh, okay, day. Clear? Arin ako, day. Sige ni Utik. Sige, bay. Dong, lagi ka na. Eh, akong amigo, si Franco. Why sa magkabuutan? Hinungdan nga, napusahan lang sa asawa. Pa, hapit na mag-alauna. Wa pa si mama, no? Maruk ko pa man tingali, day. Susihon ako sa inyong kwarto. O pag tingali sa kati. Wa, giday masayab si Janice. Ngayon, nag-abot na mo diri. Naabak ka ang akong asawa. Di ba ko gustong mutuo nga. Nga nagbinuang na ako sa kati. Dili pa. Pa, Oh, pa, saan naman? wa pa gyud si mama. Oh, mo ba? Sige lang. Katuog na lang, anak. Ako na lang magpaabot ni mama ni mo. O sige pa, katulgo na ko. Si Mr. Martinez na lang ginahabilin ng customer. Lapas, na dyan kayo sa oras ay. Siya na lang ipaabot ka mahumed. Aron hingpit na gid ming manira. Ay, may untog. Mapasabot na ni Kathy. Kay murag nakainom na rabas Mr. Martinez. Oh, may gula ka doon siya. Bayran na ko ang oras nga wa pa mamanira. Okay? Greggy, alauna na. Handlog magag-oras. Ikaw ba, Greggy, sad? Ayaw ko kong problema, ha? Okay, don't worry. Sige, mandang na ko sa Panginoon. Kining, kadit sa, Ako itubag, ako itubag. Ikaw ba, hinubog. Ay, gara-gara, good. Akong anak, nawag. Oh, mau ba? Hello, Claire. Asa naman ka, ma? Nauli naman lang ni, wa pa man ka. May nalanganan ako, day. Oh, okay. Muulit ako karon. O sige na, bye. Oh, mabali na ka? Nagihangita na ako kung anak. Oh, sige. Nililit na mag-uban ka ron? Please, sabot lang una, okay? Okay. Ikaw na, lagi ka gusto na lagi, anak, oy. Ikaw pa, hubog na ka. Dili na ka makadrive sa kotse ron. Kinsa na mingon? Kanagutsin ako, katultol na na ang muli ko. Hey, Mr. Martinez! Yeah. Hello! Yeah, Sophia. Manira na mi. Okay, ra. No problem. Okay, don't worry. Aron dili mo reklamo ang imong pamilya na kwarta. Okay. One bundle. Tag 1,000. 10,000 pesos. Nasad. Yeah. Uy, ikaw pa. Kabahatag, nasad ka. Ang samang kustan ni mo. Naong nalang tsukog sapi. Ha? Nagunaw na. Dawata. Okay? Mahiubos ko. Oo na diya. May ubos. Sukuan sa kagdi na ko. Dawaton. Oo, gina. Masuko. Mahiubos ko. Dawaton na lang. Ambi na, be. Okay. Yatag nasbana ni mong entertainer lang yung tao. Aron mo kill home, ha? Aron dili mo reklamo, okay? Okay. Yes, Greggy. Greggy, pagbantay! Sakyanan! And that's it, everyone. Stay tuned for
the next episodes. Bye!